Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amon sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapagatun sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpahalono na kamustag sa tagsa niyo ka mga lingkuranan o banaw sab siyang tagtag sa ka mga reduced aron sa ingon ni ana mao inyo magamit sa pagtimbang-timbang o sa pagpamati ngayon karon sa mga kamaturan nga among igapadangat ya kaninyo mga kamaturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mga pagabasahon kanila ron sa pakon na Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo sa Power Radio magsugod kita sa alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabhion. O sa Waikurat Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod sa alas 8 mulungtad sa hangtod sa alas 9 sa kagabhion o sa Radio Ultra matag Domingo kana magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O sa RPN Teleradio mabati usab magsugod ka na alas 12 yung lungtad hangtod sa launas kahaponon. O din sa Mindanao, o gingaman dito sa Visayas area, doon ay 25 ka mga radio station. Din ang programa sa PBCA, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ginapumusta na to ang tanan ng mga ministro karon Anas PBCM Compound, Brother Juan Ronilo Mangalos, Richard Kanyaman, o ingon man usab si Robert Kunsad o si Rene Librico o ingon man kaubang nga ministro nga si Rizaba o ingon man to Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister o sa mga ministro usab nga anaa sa Visayas area na nagwali sa istasyonan sa Niway Ili, Brother Cesar Patio o Brother Samuel Montemayor o Dennis Gonzales o Bibot Panta. O kana atong ginapangusta atong mga kaubanan nga mga ministro o sa tanan nga mga kaigsuonan karon nga ato sab nga ginapangusta ug dinhi karon higayon na ikauban pa ang uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug igsuonan ginusab si Brother Romy Rama Camus katambayayong usab karon sa pagkatud kaninyo sa kamaturan aron makapadangat sa tawo ngadto sa kaluwasan ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo magalan mo igsunan kiniwalagad sa kanginan Evangelista Brother Jesrel Macarayo nga moyusang nga makiguban yung takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigalan ug mga kaigsunan ang ato mga pagpasalamat kanunay sa tanan nga nagsuportar sa programa dinhi sa Villanueva. Tungod kay sa mainiton nga pagsuporta nagpadayon kita sa atong programa o nagpasalamat kita dako niya na mga kaigalan ug mga kaigsuonan sa mga kaigsuonan nga nagsupport. O ato usab nga ginapangumusta ang tanan nga mga kaigsuonan gyud sa PBCM. Bisan pa ang mga bag-ong nangakabig sa PBCM diri sa Misamis Oriental, sa Bukidnon, o dito sa Visayas area. O sa tanan nga mga dapit din anaa ang mga bag-ong mga nangakabig. O sa dapit sab sa Cotabato nga mga nagsudong kanato sa Facebook, naglantaw sa YouTube, maglantaw man sila o ginguman nito mga bag-ong nangakabig din diya sa Cotabato City sa bag-ong nangakabig o gingon man diya dapit sa Carmen North Cotabato o sa bag-ong nangakabig sab diya dapit sa Jinsan o gingon man sa Matalam. Sa bag-ong nangakabig diya o sa lungsod sa diya sa dapit sa Alamada o sa Kisulaw Bao, Alamada, Cotabato na usab diya bag-ong nangakabig o sa Dalumangkom o diya sa Nueva Persa din sa mga sakop ni Lucio Lopez din anaa diya sa Nueva Persa o sa tanan nga mga kaigsuonan nga anaa na nga bag-ong nangakabig ato sila nga gipasalamatan kanunay nga ni kanunay sila nga magtawag o magpaabot Brad Romy, Brad Jesrel din anaa nga dunay nagdugang ang mga midawat sa pagtulon ang PBCM og nagpasakop sila. O kana gihuwat na lang nato sa pag-anhin nila diri sa main office sa San Antonio sa Misamis Oriental. Aron sila magkuha og mga kalig-unan, aron sila maila nga sakop yun nga tinuod sa pagtulon ang PBCM. O
Nini karong higayuna ang atong pagaisgutan mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Doon na may mga isyu gibuhian sa among kaatbang yun nga kini si Mitchell Bindilio naa nagprograma sa Dipolog ug kanunay nga giatiman usab sa pagtubag usab sa mga kauban nga mga ministro labi na sa labaw tanan sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kauban sa mga ministro din gipanubagan ang mga isyu ni Mitchell Bindilio. Ang pagtulon ang PBCA mga kaigalan ug mga kaigsuonan sa diha nga kini natukod munay giingon kapila man magbula-bula ang among kaatbang nga moatake dinhi kanamo munay giingon nga maghulat rata sa tukmang panahon din matubang raman gyud ta ug diha nato masukod pag-abot anang mga panahona ug unsa ka tinuod ang atong napasakupan inaana ra karon mahitabo pang sino pa kay ang pagtulon ang PBCM gitukod ni Master din sa pagtukod ni Master ini pagtulon ang PBCM niadtong dekada 60 niadtong tuig 1967 narehistro tuig 1971 narehistro sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013 ug ang pagtulon ang PBCM sa pagtudlo ni Master dinhi kanamo gihatagan og balaod ang mga misyonaryo ug mga misyonarya din ang bisan pa nga among pagtuo ipasukad namo ipasikad diha sa mga nakasulat sa Biblia mabasa na sa balaod mga balaod sa misyon nga gihatag ni Master niadto sa mga misyonaryo ug mga misyonarya sa pahina 14 sa numero 9 nga balaod ug ang pagtulon ang PBCM sukad sa pagtukod ni Master sukad pa sa una aduna nay mga pagtamay mga pagbiay-biay mga pag-atake mga pagbugal-bugal ngon ni ana bunga sa ilang pagkawalay pagtuo natural tungod kay walay pagtuo ingon ana nga sistema mubuhi gyud sa mga istoryangan wala may pagtuo pero sa mga nasakop sa pagtulon ang PBCM kami nagpailalom tungod kay kami nakasabot gipasika diha sa balaang kasulatan mugawas dayon nga ang matag baruganan do natay gitawag o gagawasan nalatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 ingon niana ang nakasulat doon na freedom of speech, doon na freedom of religion, doon na libertad, ang nagkalain-laing relihiyon, din bukas pagdawat sa nagkalain-lain nga musulod, diha nga mo desisyon nga magpasakop anak nga pagtulunan og niana nga kapunungan og pagtulunan o relihiyon. Ingon niana, busa ang PBCM sa gawas nun, ngalan nga usa ka relihiyon, din gitukod sab ni Master. O bukas ang PBCM sa pagdawat sa mga musulod sa pagtulon ang PBCM ug hangtod karon adunay daghan nga mga nangakabig labi na diha dapit sa Cotabato nga area sa ingon niana nga sistema sa balaang kasulatan aduna nay mga gipahayag o gisulat sa Biblia din diha is sandig ang pagtuo sa pagtulon ang PBCM ug nalatid sa diha nga ang mga tao sa Dios aduna poy mga masagumak yun nila nga mga pagbiay o mga pagtamay. Pero dunay gitambag dayon ang nakasulat sa Biblia unsay pruiba ni ana Brad Israel. Nga pruiba na Brad Makaraya atong basahon diri sa nakasulat sa Isaias kapitulo 51 bersikulo 7 gingon. Patalinghog kanako kamo nga nagapahibalo sa pagkamatarong ang katawhan sa kinsang kasikasing ana ang kasuguan ayaw ninyo kahadloki ang pagtamay sa mga tao ni ngaluya kamo tungod sa ilang pagbiay-biay. Busa dunay mga pagbiay-biay nga nalatid sa Biblia sa mga dili magtotoo. Bisan pa ang tao sa Dios mahimo nga mabiay-biay bunga sa pagkawalay pagtuo. Tungod kay dili nila kauban sa pagtuo, dunay mga pagbiay-biay. Busa ingon ni ana nga dili gyud na malikayan. Naa gyud na sa nakasulat sa Biblia ang tambag dili kamo magmaluya sa ilang mga pagtamay ni pagbiay-biay. Luyo ni anang tanan ang PBCM gikan sa dekada 60, 70, 80, 90 hangtod karon naglawig ang pagtulon ang PBCM. Ug daghan ang mga nakadesisyon nga mosulod sab sa pagtulon ang PBCM. Ingon ni ana nga sistema. So atong tanawon sa Biblia Brad Romy, ang stand nato naa sa dapit sa Espiritu Santo din sa pagsunod sa doktrina, sa pagtudlo sa atong magtutudlo din atong gila nga siya mao ang Espiritu Santo sa atong pag-ila o sa atong pagtuo. Atong tan-awon sa balaang kasulatan Brad Romy, doon na bagyoy mga tao sab nga mo tamay mo supak sa dapit sa Espiritu Santo. Ayuna gyud Brad Macarayo. Ato lang pagabasahon kini nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 7 bersikulo 51.
kamong mga tikig og liog og walay sirkunsisyon sa kasing-kasing ug sa mga igdulungog kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mauman usab ang inyong ginabuhat. Busa doon na mga tao di ay nga adunay pagpakigbatok sa Espiritu Santo. Ingon niya na. Gumikan kay walay pagtuo, ingon na nga sistema. Usa ka butang nga naa sa bala ang kasulatan dili lisod ang pag-ila. Di na ay Espiritu Santo kay naa man nabasa sa Biblia. Nahimo lang lisod tungod kay sa pagtulon ang PBCM nag-ilami sa dapit sa among magtutudlo. Din sa katumanan sa kadaghan na dekada 60 pa 70 80 90 hantod karon ang pagtuo sa pagtulon ang PBCM sa mga sakop diya kang Master Dios nga Espiritu Santo. Ingon ni ana nga sistema. Pero kato nga mga anaa diha nga gilatid adunay mga makigbatok sa dapit sa Espiritu Santo. Ingon ni ana. Sa side pod sa BBCM tungod kay gilatid man diha sa balaang kasulatan ang among pagtuo gisandig diya sa gilatid sa balaang kasulatan mao nga kami sa among pagsunod sa dapit sa Espiritu Santo nasayod mao manggani nga kami nagsunod og naa sa pagtulon ang PBCM tungod kay daan pa sa panahon pa nga nagistorya si Juan nga Bautista gipakita niya nga anaa ang musunod kaniya nga mong atong Ginoo Kristo diin iya pong gipasidaan ang dapit pod sa Espiritu Santo iyang gisulti unsay pruiba ana Brad Israel. Niya na, Brad Macarayo, ang proiba atong basahon diri sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 16, giingon, si Juan mitubag kaniya, kanilang tanan, kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan gani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo ang mao ang Espiritu Santo og kalayo. Busa, doon na di igabautismo di ay sa katong musunod sa atong Ginoo Kristo nga ang iyang ibautismo mo ang Espiritu Santo ug kalayo. Doon na di ay bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Atong susihon sa nakasulat sa Biblia, Brad Rumi. Niingon man siya nga ang magbuhat niini mao ang musunod kaniya ni Juan nga Bautista. Kinsa ang gipasabot ni Juan nga Bautista nga musunod kaniya nga labi pang gamhanan kay kaniya nga bisan gani paghubad sa higot sa iyang sapin, sa iyang til dili siya takos sa paghubad. Niya ang igabautismo ni adtong musunod kang Juan nga Bautista mao ang Espiritu Santo og kalayo. Kinsa ang musunod sa ni Juan nga Bautista nga iyang ipasabot? Mao kini ang atong Ginoo Kristo, Brad Macarayo. Atol pagbasahon kining nakasuwat sa Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 29 hangtod sa 30. Ug sa pagkasunod nga adlaw, iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya miingon, tanawa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako muanhi ang usa ka tawo nga gikapahimutang na unahan kanako kay siya una pa man kanako. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang musunod ay sa atong Ginoo Kristo mao di ay ang katong kordero nga mao ang atong Ginoo Kristo. Sa Bibliang Katoliko gitawag kanag nating karnero. Siya ang gipasabot ni Juan nga Bautista nga musunod kaniya. Ang igabautismo sa musunod kaniya nga mong atong Ginoo Kristo mao ang Espiritu Santo og kalayo. Pangutana. Giunsa sa atong Ginoong Hesukristo ang gipasabot nga Espiritu Santo sa pagpaila. Kay giingon man ni Juan nga Bautista kung giingon ang mubautismo mao si Kristo sa Espiritu Santo og kalayo. Giunsa dayon sa atong Ginoo Kristo Brad Israel ang pagsaad o pagsulti sa dapit sa Espiritu Santo. Ang saad sa atong Ginoo Kristo, Brad Macarayo, ang gibautismo nga mong Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang saad unsay gisulti sa atong Ginoo Kristo ngadto sa iyang mga apostoles, ang gisaad sa atong Ginoo Kristo sa iyang mga apostoles. Nga makadawat sila og gahom, Brad Macarayo. Niya ang prohibana, Brad Macarayo, diri sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo makadawat hinuon sa gahom sa diha nga kunsaran kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem
ug sa tibuok Hudiya ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa, ang saad sa atong Ginoong Kristo, kay siya man ang gipasabot ni Juan nga Bautista musunod kaniya. Nagsaad dayon siya, nga ang Espiritu Santo musunod kaniya, nagato ning Ginoong Kristo, nagsulti dayon siya. Nga kamo, magadawat hinon og gahom, kanang kamo gi-address sa iyang mga tinun-an, magdawat og gahom sa diyang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Karon kinsay nagsaad? Ang atong Ginoong Kristo. Kinsay gisaaran? Mga apostolis ni atong panahon na nga magadawat sila gahom. Unya, kanusa sa diha nga mudawat o madawat na nila o mukunsad na ang Espiritu Santo. Niya nang bahinag ipakita sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo. Dunay kalabtanan sa pagdawat sa gahom ni adtong panahon na. Dunay kalabtanan sa madawatang gahom sa mga apostolis. Tungod kay ang mga apostolis ni adtong panahon na gisultihan na sila. Ngang ilang trabaho magwali sila o gingon man mag-ayo sa mga masakiton o magtambal sa mga balatian. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Ang prueba niya na, Brad Macrayo, din hiya itong pagkabasahon sa Lucas, sa iyang kapitulo 9, versikulo 1 hangtod sa 2. Uni ang napulog duha, iyang gipatigom o iyang gihatagan sila gahom o pagbulutan batok sa tanang mga yawa o sa pag-ayo sa mga sakit. O iyang gipadto sila ron sa pagwali, may tungod sa gingharian sa Dios o sa pagpangayo sa mga sakit. Busa, gipalakaw sa atong Ginoong Kristo ang mga apostoles, gitawag, gitagaa gahom, unya ang gahom, matod pa, madawat ninyo sa diha nga kunsara na kamo sa Espiritu Santo. Sa pag-abot na stukmang panahon, Brad Jisrael, unsa dayon ang nakita dayon nga resulta sa gahom nga gisaad sa atong Ginoong Kristo nga madawat sa iyang mga apostoles sa dihang mukunsad na ang Espiritu Santo. Kining giingon nga bautismo sa Espiritu Santo kalayo dili ni trabaho sa tao, trabaho na sa Dios. Ingon ni ana nga sistema. So ang atong Ginoong Kristo bisan siya gipasabot nga maoy mo ni Juan Bautista nga mosunod nga maoy magbautismo sa Espiritu Santo kalayo, pero igo lang siya nagsaad nga ang mga apostolis magadawat og gahom sa diyang mukunsad na ang Espiritu Santo. Kadtong naa kanila din nga mga milagro, din ana ang tagaho madawat nila pagka ang Espiritu Santo mukunsad na. Ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pagkatuma na sa gitawag og bautismo na, kanang bautismo bautismo sa Espiritu Santo. Og gitawag og kalayo. Unsa dayon ang nakita dayon nga gihulagway sa mga apostolis nga giingon nga katong gahom nga gisaad sa atong Ginoong Kristo. Sa pagkunsad na, basta ang giingon sa atong Ginoong Kristo, madawat nilang gahom pag mukunsad ang Espiritu Santo. Pag mukunsad na, pag nikunsad na, natuman na Brad Jisrael, unsa dayon ang resulta dayon sa nakita dayon sa pagkunsad na sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Niya itong basahon diri Brad Macarayo ang prueba na sa buhat kapitulo 2 bersikulo 1 lapos tang adtos 4 gingon. Ug pag-abot sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagatigom sa usa ka dapit ug sa kalit miabot ang dahunog nga gikan sa langit sa huros sa makusog nga hangin. Ug kini mipuno sa tibuok nga balay diin didto sila naglingkod. Ug dihay mipakita kanila nga daw mga dila nga kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Og silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkanilaing pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang pagkunsad na sa Espiritu Santo dito sa buhat 1:8, pag mukunsad ang Espiritu Santo madawatan nilang gahom. Pag nikunsad ang Espiritu Santo pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, ang nakita dayon dito, ang resulta daw dila nga kalayo, nga nagtinagsaay na sa pagpatong sa matag usa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga nagkatigom ni adtong mga panahona. Busa pagkunsad na madawatan ang gahom gihulagway nga daw dila nga daw kalayo nga mao ang nadawatan sa mga apostolis ni atong pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Busa nagkahulugan ang kalayo ug gahom sa Dios. Din didto na nagpatong na sa matag usa sa mga apostolis tungod kay ang misyon nga gitahas sa atong Ginoong Kristo kanila maong pag-ayo sa mga balatian og pagwali ni adtong mga panahona.
niadtong niaging Domingo gipadayag nato ang ilang trabaho pagwali, sa ilang pagwali nakabig ang mga tao ug uban sa pagpanambal do na poy nangakabig nga nagnunot ang gahom sa ilang pagwali ni adtong mga panahona. Sa atong nabasa sa Biblia, didto na nagsumikat nga ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo na idayag na ang mga milagro sa ilang kamot tungod kay ilang trabaho sa pagwali o gingon man sa pag-ayo sa mga balatian ni adtong panahona. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ato lang gyapon basahon ang nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 5, bersikulo 12 nagingon. Og pinagi sa kamot sa mga apostoles, daghan ang mga ilhanan ug mga kahibulongan nga nagahimo sa tubangan sa katawhan ug silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salomon. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, mauna nga ang mga apostoles nagbuhat na og dagkong mga milagro. Busa kung gipadayag man nga dunay bautismo sa Espiritu Santo og kalayo, nagkahulugan og gahom og kana natuman sa saad sa atong Ginoong Kristo didto sa mga tinunan. Pagmukunsad ang Espiritu Santo, madawat nila ang gahom nga mao ilang gamiton sa pagpangayo sa mga balatian ni adtong panahona. Nga mao ang magnunot sa ilang trabaho nga pagwali aron makabig ang mga tao ni adtong panahona. Sa panahon di nagwali sila dinhi sa kalibutan. Og ni adtong mga panahona, sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, diha na dayon usa sa mga apostoles nagsulti nga ang iyang pagwali dili pinaagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong bote pasabot ni Pablo nga dili kay sa wali lang kutob ang iyang istorya pagpangitaag buhat walay makita. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo nagsulti nagsaad siya og ang gisulti sa atong Ginoong Kristo ngadto sa mga tinunan nga magadawat sila gahom pagmukon sa Espiritu Santo natuman didto na dayon nigawas sa istorya ni Apostol Pablo unsay sulti Brad Jezreel sa gipahayag na ni Apostol Pablo sa diha nga usa siya nga nahimong nakabig diha sa atong Ginoong Kristo aron magwali og diha sa mga kamot ni Apostol nga si Pablo na idayag sab ang mga milagro. Gipailan niyang kagahom sa Dios, Brad Makarayo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 4 ngadto sa 5 gingon, ug ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinaagi sa makibibihag nga makaigmat sa mga pulong kundi pinaagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom aron ang inyong pagtuo magasuka dili diha sa kaalam sa mga tao kundi diha sa gahom sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia mao na nga ang pagwali ni Pablo dunay dili kay sa istorya lang, makabibihag nga kaigmat sa mga pulong, maayaw mga tarungan, maayaw musulti. Pero ang ingon ni Pablo, kung dili inubanan sa pagpadayag sa gahom sa Dios o sa Espiritu, aron ang pagtuo, matod pa ang inyong pagtuo magaabot o magasuka, dili diha sa kaalam sa mga tao, kung dili diha sa gahom sa Dios. Busa nagnunot ang gahom, dili kay sa istorya lang si Apostol Pablo ni adtong panahona. Ug bisan pa si apostol nga si Pablo sa pinasugdan wala sa ipagtuo sa atong Ginoong Kristo mabitaw nag-ingon bitaw sa ikaduhang Korinto 5 bersikulo 16 nga diay panahon nga si Kristo giila niya sa tawhanong pag-ila pero karon wala na kay sa pag-ila nila sa Juan 1:18 si Kristo Dios man sa maayong balita Biblia ang atong Ginoong Kristo Dios. Ug sa unang panahon diin si apostol Pablo wala pa diha nalinya sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo wala pa nakauban. Din ang iyang ngalan si Saulo. Mabasa man na sa nakasulat sa buhat kapitulo 13 bersikulo 9 nga si Saulo nga ginganlan usab si Pablo. Busa si Saulo maura ni Pablo. Sa pinasugdan wala sa ipagtuo pagbasahon na diya sa nakasulat sa history sa kinabuhi ni Apostol Pablo san manglulutos pa siya sa una sa wala pay pagtuo siya sa atong Jesucristo nga iyang paglantaw ni Kristo tao lang niadtong mga panahona. Pero sa dihang naglakaw siya sa dalan diin ang sa dalan naglakaw si apostol nga si Pablo og miadto sa labang saserdote ganis Pablo niya mabasa na des nakasulat sa buhat kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 19 nga si apostol Pablo nangayog sulat sa mga saserdote gani sa sinagoga sa Damasco aron
kung doon na siya makaplagan nga mga lalaki o mga babae nga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, na iyang mataral ngadto sa hukmanan o iyang malutos ni atong panahona. Pero ang atong Ginoong Kristo samtang naglakaw siya, nagpakita ang Ginoo kaniya og miingon, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Ni atong panahona, ang kasaysayan sa kinabuhi basahon nato diha tungod kay nagdaginot man ta sa oras. Unsay gisulti si Apostol Pablo ni atong panahon na butaan. Buta si Apostol Pablo sulod sa pila ka adlaw. Ug ni atong panahon ang usa ka tinun-an nga si Ananias gisugo sa atong Ginoo Kristo nga paadtuan ang usa ka ginganlan si Saulo nga ni atong panahon nga mao si Pablo nga anaa na siya sa kangitngit nga wala na siya makitang kahayag. Ug ni adtong panahon sa diha nga giduulan ni Ananias gikuptan si Saulo diha sa mga mata, dunay nangatagak diha gikan sa iyang mga mata, ug si Pablo makakita na ug siya napuno sa Espiritu Santo, naas bersikulo 17 sa kapitulo 9 sa buhat. Dihang panahon na si Apostol Pablo sa kasaysayan milagro ug siya nakabig, naghambin siya sa kangitngit tungod kay siya dili na makakita niya atong panahon na kay nabuta sa diha nga nagpakita ang atong Ginoo Kristo kaniya, nga nakigistorya kaniya. Pinaagi sa silaw kayo, kahayag kayo nga iyang nakita. Nabuta si apostol nga si Pablo si Saulo ni atong panahon na nga mo sa Apostol Pablo tungod sa usa ka misyon nga pakitaon siya sa usa ka milagro nga siya diha nga siya bisan nabuta pero maayo siya. Pinaagi sa gisugo sa atong Ginoo Kristo ug didtong bahina si Apostol Pablo nakabig na sab. Si Apostol Pablo nakabig pinaagi sa milagro ni atong panahon na sa pagtambal. Dili pa ingon nga nakabig siya tungod sa pagwali, kun dili nakabig si Apostol nga si Pablo tungod sa nahitabo niya nga nabuta siya ug sa diha nga siya naayo siya. Munay giingon nga nag-alagad na siya sa atong Ginoo Kristo. Mabasa sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 19. Diha na dayon nagsumikad nga pagkakabig na ni Pablo, pagsugod niya pagwali, dihang bahina si Apostol Pablo nag-ingon na sa iyang wali. Dili kay pinaagis makabibihag nga kaigmat lamang, kun dili pinaagi diha sa pagpadayag sa gahom sa Dios. Aron ang pagtuo, matod pang inyong pagtuo, magasuka dili sa kaalam sa tao, kung dili diha sa gahom sa Dios. Ngano si Pablo abot sa pagpakita sa milagro, sa pagpangayo og mga balatian ni adtong panahona. Og sa diha nga si Pablo puno sa Espiritu Santo ni adtong panahona, ang milagro ni apostol nga si Pablo tinuod ang iyang gisulti dili kay sa wali lamang, kundi nagnunot ang ilahanan nga mao ang kagahom sa pagpanambal gabisan pagani sa mga sapin o sa mga tapis o sa mga panyo nga madapat lang sa lawas ni Pablo o madapat pod ngadto sa pasinti ang pasinti maulian sa ilang balatian. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael kung atong basahon nakasulat sa Biblia? Niya Brad Makarayo, atong basahon diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 19 bersikulo 11 lapos nga 12 gingon. Ug ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa kamot ni Pablo. Nga tungod niya na ang mga masakiton gipanagdad-an og mga panyo o tapis nga nahidapat sa lawas ni Pablo ug sila nangaayo sa ilang mga sakit ug namahawa kanila ang espiritu nga dautan. Busa sa nakasulat sa Biblia ingon ni ana nga si Apostol Pablo pag niingon siya dili kay sa wali lang kundi nagnunot siya, nagpamatuod siya sa wali, ang iyang giwali gipamatud-an niya, nagnunot ang gahom. Niana nga atong nabasa sa Biblia. Unsay nagpaluyo niadtong mga milagro nga ana nabuhat sa mga apostolis. Sa saad sa atong Ginoo Kristo nakita na unsa kabililhon ng Espiritu Santo. Magadawat mo gahom sa dihang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Pag nikunsad na napuno sila sa Espiritu Santo didto na nagbuhat sila dagkong mga milagro. Lamang ang nadawatan nila nga mga milagro ni atong panahona nagpadayag na pod si apostol nga si Pablo nga katoy patinga lamang. Unsay prueba ni anak Brad Rumi nga katong ilang nadawatan patinga lamang to. O kay patinga munay giingon nga do na pay kasunod ni adto. Din kung si Kristo ang nagsaad nga mukunsad ang Espiritu Santo kanila, do na pay kasunod tungod kay katong ilang nadawatan patinga asa ang atong mabasa nga patinga lang ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan. Dini atong mabasa Brad Makarayo sa nakasulat sa 2 Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang
nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu. Ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Busa, patinga lamang dito. Kay patinga, doon na pa'y kasunod. Ha? Yun sa, ngano nga patinga, magadawat mo gahom, sa diyang kakunsaran mo sa Espiritu Santo, tuagi Andres sa iyang mga apostolis. Ang nakadawat, niingon, patinga lang ilang nadawatan. Doon na pa'y kasunod. Panalitan karon magpatahi ka. O bisa ko sa ipatahi ni mo. Pantalon ba? O, pulo ba? Pag-abot na karon, kuan ka. Mo partial ka. Panalitan mangayog daon. Panalitan ang bayad sa pagtahi, 1,000. Dawnan nimo og 500. So wala nagpasabot kay nakahatag kag 500. Kuhaon mo na ang imong gipatahi pagkahuman na, dili na ka mohatag pong wala na kay ihatag pong sunod nga bayad sa iyaha. Nagparsyal ka lang. Ang giparsyal 500. Ang lukat 1,000 busa para makumpleto ang 1,000 didto na pagkahuman sa pagtahi ihatag na pud ang laing 500. Kumpleto na. Nakuha na nimo imong gipatahi, gibayra na pud nimo siya sa hingpit nga pagbayad. So ni anang bahina kung patinga lamang nagpasabot doon na pa'y kasunod. Hain ang kasunod. Unang-una, ang gisaaran dito, mga apostolis. Ang purpose, gisaaran manggod, magwali sila. Unya ang mga apostolis, mag-ayo sa mga balatian. So, ginamit ang gahom. Sa unsang paagi nga madawatan nila, gisaad sa atong Jesucristo. Kamo, magadawat o gahom, pagmukunsad ang Espiritu Santo kaninyo. Humani, explicar si Apostol Pablo, patinga lang. So, hain man ning giingon kasunod. Mao na ning ang Espiritu Santo na gipadayag nas atong Ginoong Jesucristo. Nga kini ang Espiritu Santo mauna ni ang mutudlo sa mga butang ug mopahinomdom sa mga tao ngadto sa iyang mopahinomdom ngadto sa mga tao ug ang Espiritu Santo na gipadayag na sa atong Ginoong Jesucristo nga kapuli na sa atong Ginoong Jesucristo dinis kalibutan. Unsay prueba ni anak Brad Rome kung atong basahon na nakasulat sa Balaang Kasulatan? Atong basahon, Brad Makarayo, kini nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14. Bersikulo 25 hangtod sa 26. Ang atong basahon kini ang buhing pulong. Ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios. Nagaingon din kining mga butanga gisulti ko kaninyong samtang kauban pa ako ninyo. Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan. Puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa diha nga nagsaad ang atong Ginoong Jesucristo nga ang Espiritu Santo mukunsad dito sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo magdawat sila gahom. Naana po'y gisaad. Matod pa, ang Espiritu Santo puli kanako siya ang magtudlo sa tanang mga butang ug mapahinumdom sa tanan nga akong gisulti matud pas atong Ginoong Jesucristo diha kaninyo. Unsa di ay ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Jezreel, sa dinhi pa siya kauban sa mga apostolis dinhi sa kalibutan. Unsay gisulti sa atong Ginoong Jesucristo nga mao na usa sa ipahinumdom sa Espiritu Santo. Mao po na hinungdan nganong ang Espiritu Santo importante alang sa tao ang pagtudlo sa Espiritu Santo. Kaya doon na pa'y maabot nga dakong kasakitan, Brad Makarayo, muna gipasaydaan sa itong Ginoong Jesucristo. Nayang puriba na diri sa nakasulat sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 21, giingon, kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa, doon na dahil dakong kasakitan na gisultis atong Ginoong Jesucristo. Wa pa kuno na mahitabo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kung sa kangilngi gani ang lunop, muna'y giingon lagi, mas dakong kasakitan nga atong palaabuton kining gitawag, nga gisulti sa atong Ginoong Jesucristo nga dakong kasakitan nga umalabot. Sa dili pa na moabot, dunay gisaad sa atong Ginoong Jesucristo nga Espiritu Santo, kapuli niya dinis kalibutan nga ipadala sa Amahan. Ug ang trabaho sa Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang, ngadto sa mga katawhan sa atong nabasa sa Biblia. Ug sa dili pa na moabot, ang Espiritu Santo dunay buluhaton nga pagtudlo ngadto sa mga tao ug ang mga tao nga ilhanan sa tinudluan sa Espiritu Santo gumikan kay ang nagtudlo mao mang Espiritu Santo. Ang trabaho po sa natudluan sa Espiritu Santo magwali po
ang ilang magtutudlo din ng Espiritu Santo nga gisulti daan sa atong Ginoong Kristo mao po'y iwali ni ana pong mga tao. Diin gilatid na daan sa balaang kasulatan nga may mga tao gyud nga magwali sa Espiritu Santo unsay prueba ni ana Brad Romy. Ang prueba na Brad Makarayo atong basahon din sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 nag-ingon dinhi. O kanila gipadayag dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa dunay mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Walay ko kaulaw ang pagtulon ang PBCM. Nagwali sa dapit sa Espiritu Santo o kami mao ang katumanan nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo. Walay ko kaulaw sa pagpangalagad sa pagtulon ang PBCM kay gitukod ni Master ang pagtulon ang PBCM sa gikaingon namo kaganiha niadtong dekada 60, 1967 na restro tuig 1971 naglawig ang PBCM. Hangtod karon ug ang PBCM. Kami nga nagwali walay ko kaulaw ngano tungod kay ang pagpangalagad namo naagyoy mabasa sa Biblia nga dunay bag-ong pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Gisulat na daan sa mga apostoles. Ang nagsulat usa si apostol nga si Pablo unsay prueba ni ana Brad Israel. Na prueba na Brad Makarayo diri atong basahon sa ang pulong sa Dios sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 giingon apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bagong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, diha sa nakasulat sa balaang kasulatan, diha ang pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Mao bitaw nga nagsaad ang atong Ginoong Kristo nga dunay ipadala nga kapuli kaniya diri sa kalibutan nga ang magpadala maong amahan. Og mupuli na sa atong Ginoong Kristo Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Ang mga tawo ngayang tudloan mautong nag-alagad kaniya ang trabaho magwali para nga ang tao mapahibalo nga aduna pay pagpangalagad nga himuon sa tao diya sa dapit sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi pinaagi sa pagwali sa maayong balita nga gihimong kasangkapan ang mga tao nga dunay nga ang ilang trabaho magwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Ang maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nagdala na og patik, nagdala og timbre. Diin kana gitagana na pag-abot unya sa adlaw nga luwason ta sa Dios. Unsay prueba ni ana Brad Romy, diin kining nakasulat sa Biblia nga maayong balita sa Espiritu Santo nagdala og timbre sa Espiritu Santo. Atong pagbasahon kini nakasulat sa Efesyo kapitulo 1 bersikulo 13 nag-ingon. Pinagi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matuon nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo o sa nagpanuon na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa kanara dunay maayong balita alang sa kaluwasan. Ug sa nagpanuon na kita ni anang maayong balita natimbrihan ta nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Maayong balita alang sa kaluwasan. Unsang matangas maayong balita unang Pedro 1:12, wali nga Espiritu Santo. Busa wali para sa kaluwasan sa tao. Ngano tungod kay ang pagwali sa Espiritu Santo nagdalag patik. Sa unsang paagi ka importante ang patik o timbre sa Espiritu Santo. Tungod kay importante na alang sa tao, gitagana na alang sa adlaw nga luwason ta sa Dios, utobson ta sa Dios. O say prueba ni ana Brad Israel. Mayang prueba na Brad Makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30 gingon, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Nikinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa, diha pagtubos sa King James Version. Pagbasahon sa maayong balita Biblia, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Nikinsa gipatikan kamo aron luwason kamo pag-abot sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Efeso 4:30 sa maayong balita Biblia. Busa ingon ni ana, dunay patik sa Espiritu Santo nga gitagana na, gipangandam na aron moabot ang adlaw nga luwason ta sa Dios. Mao bitaw nga giingon ang tugon ayaw pagsakita ang Espiritu Santo tungod kay kanang pagsakit mo nang pagsupak
ug ang pagsupak mao nay hinungdan nga katong misupak dunay gitagana nga kaluwasan. Timbre sa Espiritu Santo alang ni adtong mituo, pero kadto pong nisupak munay giingon pod sa Mateo 12:32 ang ila pong masagumakan unsa pod Brad Rumi. Mausab kini atong pagawasahon Brad Makarayo nga dunay gyoy supil sa Espiritu Santo dinhi sa nakasuwat sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32. Og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon bisan niining panahona karon o niadtong kapanahunan nga palabuton. Busa mo nay giingon nga dunay gyud dili malikayan dunay mosupak sa Espiritu Santo. Kung doon na may giingon timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan, pag-abot sa adlaw nga luwason ta, pag-abot sa dakong kasakitan, nganong giingon nga ang timbre sa Espiritu Santo gipatikan ta, pinaagi sa maayong balita, human nga nituo ka, munay giingon nga napatikan ka, natimbrihan ka sa unsang paagi, tungod kay gitagana alang sa adlaw nga tubson o luwason ta sa Dios. Sa unsang paagi, pag-abot anang giingon sa atong Jesucristo Mateo 24:21, dakong kasakitan ang ingon wa pa mahitabo, sukad sa pagkatukod sa kalibutan diha na unya ang resulta. Munay giingon namo, kapilaman magbula-bula sa among baba, sa baba ni magbula-bula kining among kaatbang sa iyang baba si Mitchell Bindilio. Munay giingon mag-abot ra unya pag-abot sa tukmang panahon. Diha na unya nato masukod. Sakto ba ang pagsupak? Og nasayop ba? Diha na unya matagag kagawasan o matuldukan. Period. Munay giingon nga ang pagtuo sa among kaatbang nga si Mitchell Bindilio ang PBCM dili tinuod. Anara. Muatubang rata pag-abot sa adlaw sa panahon na gitagal. Kay madugay sa madali Mateo 5:18, wa may pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Kung gikudlit man diha sa Biblia ang gisultis atong Jesucristo nga dunay gidakong kasakitan, gibutangan dayon og tulpok hangtod ang tanan matuman. Butangan magkinutuban sa Dios. Din kana tumano na ang nakasulat sa Biblia diha na unya mo gawas. Kung nagtuo ang among kaatbang nga ang pagtulon ang PBCM dili tinuod diha na mo gawas mailhan ang PBCM tinuod ba og dili anara, pero sa karon may tabo pa ang tinubagay ni anang bahina kay nagpadulong pa ta diha ingon ni ana nga sistema o gisulti na daan sa Espiritu Santo nga pag-abot ka ng timbre sa Espiritu Santo gitagana na mauna ang pakigsaad og saad sa Espiritu Santo tali sa nisalig og ni tuo nga ni anang panahon. Ang timbre sa Espiritu Santo dakong kalambigitan. Diin pag-abot sa adlaw ni anang dakong kasakitan. Importante ang timbre sa Espiritu Santo. Ang timbre sa Espiritu Santo gisulti ng daan og asa na ipatik og naisulat. Asa ang gisulti, unsa ang gisulti ni apostol nga si Pablo ni ana Brad Israel. Niya atong basahon Brad Makarayo diri sa nakasulat sa Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 15 lapos ta ngadto 16 giingon. Ug ang Espiritu Santo usab nagpanghimatuod kanato kay tapos siya nagkaingon. Kini mao nga akong pakigsaad nga akong pagahimuon uban kanila. Tapos niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga sugo sulod sa ilang mga kasing-kasing ug gisulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. O busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, nagpanghimatuod ang Espiritu Santo. Unsay gisulti niya? Kini ang pakigsaad nga iyang pagabuhaton. Busa unsang pakigsaad, dunay timbre. Asa gisulat? Diha sa ilang kasing-kasing ug diha sa salabutan. Sa diha nga ang tao makabati sa pagwali sa balita sa Espiritu Santo sa dihang midawat. O na sa iyang hunahuna ug na sa iyang kasing-kasing. Ang Espiritu Santo din iyang gidawat. Din magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Ang giingon sa Efeso 1:13, matimbrihan ka sa Espiritu Santo, human mutuo ka sa maayong balita, nga mayong balita sa Efeso 1:13, dito sa unang Pedro 1:12, wali nga Espiritu Santo, nagdala og kaluwasan. Ingon niya na ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ngano, dunay palaabuton. Unang-una, ang atong salabutan asa nabutang na sa atong ulo. Ug asa man nabutang ang timbre, maunay giingon, mugawas na unya pamatud-an ta na pag-abot sa unahan ug asa nabutang ang timbre sa Espiritu Santo kun naa sa labutan, ang salabutan nato naa sa atong ulo dapit sa agtang
busa diha na ipatik sa sulod sa atong salabutan, diha sa agtang ang timbre sa Espiritu Santo. Dakog kalambigitan na pag-abot unya sa adlaw din. Dakong kasakitan nga mauna na ang pagpangdagmal nga ania sa ibabaw sa naong sayuta, madagat ka man, makakahuyan ka man, ug tanang butang, ug tanan nga ania sa kalibutan, muatubang kita sa pag-abot sa kalaglagan ug pagpangdagmal na. Human nga buhian na ni anang anaa gisulat sa balaang kasulatan nga maoy nagkupot nga kun inigbuhi ana may tabo na ang dakong kasakitan og pagpangdagmal dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Ang priba niya na Brad Makarayo atong basahon karon dinhi sa nakasulat sa pinadayag sa iyang kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 3. Tapos nini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagatindog diha sa upat ka tumoy sa yuta o nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw o nagdala sa timbre sa buhi nga Dios o sa makusog nga tingog iyang gisinggitan. Ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa ug sa pagdagmal ug sa yuta sa dagat nga nag-ingon, kanila ayaw usa ninyo pag dagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa akong Dios amo nang katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Busa, asa nabutang ang timbre? Diha sa salabutan dito sa Hebrehanon 10:15 hangtod sa bersikulo 16. Kinsay nagsulti? Espiritu Santo. Unsang timbre nga gibasa nato nga gitagana alang sa adlaw nga tubson o luwason ta sa Dios? Timbre sa Espiritu Santo. Asa nabutang? Niingon ang manulunda nga nikayab silangan sa adlaw. Gisinggitan ang upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin nga walay aron walay hangin nga muhuyop diha sa yuta, diha sa dagat o sa yuta o sa mga kakahuyan. Ayaw usa ninyo pagdagmali, buti pasabot dili sa buhian, ang tanaman, o ang yuta, o ang dagat, o ang kakahuyan, o ang yuta, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios, amo ng katimbrihan, diha sa ilang mga agtang. Doon ay buluhaton nga pagtimbre. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, unsang timbre, timbre sa Espiritu Santo. Pag-abot sa adlaw sa pagpangdagmal, munay giingon nga importante ang timbre sa Dios nga Espiritu Santo. Asa gisulat diya sa salabutan, asa naa sa agtang pag-abot sa pagpangdagmal sa diri sa ibabaw sa naong sayuta, unsa dayoy resulta dayon o kapalaran ni adtong mga tao nga naa ay timbre sa Dios diya silang agtang. Brad Jisrael kun atong sosyo nakasulat sa Biblia. Niya atong basahon diri Brad Makarayo. Sa pinadayag palihog pagbasa Brad, palihog pagbasa Brad Jisrael, atong sosyo nakasulat sa balaang kasulatan. Niya atong basahon diri sa pinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 ngadto sa 4 giingon sumala sa akong gipahayag nga nakasulat giingon diri sa atong mabasa giingon o gikan sa aso nanggula ang upat kadulon nga mihugpa sa yuta og kini sila giatagan og kagahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta ug sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta o bisan unsa nga lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kundili ang mga tawo lamang nga walay timbre diha sa ilang mga agtang. Oh, busa na. Dunay giingon nga dunay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Ayaw sa dagmali ang tanaman o ang dagat o makahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang gitimbrihan sa ilang mga agtang. Giduol na to sa atong nakasulat sa Biblia. Kung doon naman dito gibasa ni Brad Rome, pinadayag 7 bersikulo 1 hangtod bersikulo 3, doon na may giingon nga timbre sa Dios diya sa ilang agtang nga ang katuyuan ana para pagpangdagmal na ni adtong mga dulon nga muhugpa sa yuta ang mahiagom katulang mga tawo nga walay timbre sa Dios diya sa ilang agtang. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, balikan ta na og unsa ng mga dulon basta ato nang naplastar unsa ka importante ang timbre sa Espiritu Santo nga anaa na ipatik diya sa agtang sa atong nabasa sa sulod sa salabutan pag-abot sa pagpangdagmal sa yuta. Kadtong pagbuhi na nianang upat ka mga manulunda sa hangin nga ilang gikuptan.
nga kung unsa ning manulunda, kung basahon nato sa Bible Dictionary sa page 608, dunay giingon diha nga adunay duha ka matang ang manulunda. Dunay manulunda o anghel nga adunay unod ug bukog, mao nang dunay materya, adunay lawas, mao na siya nga tawo sa kahimtang. Duna po'y mga manulunda o anghel nga walay unod ug bukog, mao to silang mga espiritu sa kahimtang. Ingon ni ana nga sistema nga susama ni Juan nga Bautista, gipaila diha sa unang hubad sa King James Version nga manulunda nga gipaila sa atong Ginoong Jesucristo nga gisulti sa diha nga nakig-istorya siya ngadto sa iyang mga tinun-an sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 14. Busa si Juan nga Bautista gipaila sa atong Ginoong Jesucristo giingon nga manulunda. Pero tao sa kahimtang si Juan nga Bautista niadtong panahona nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinun-an. Pero gihisgutan ni Kristo nga siya manulunda. Sa atong nabasa diha sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 11 hangtod bersikulo 13, ingon ni ana ang nakasulat sa balaang kasulatan nga kun unsa kining gitawag nga upat ka mga manulunda nga nagpugong sa hangin diya sa upat ka kanto nga anaa nagbarog diya sa yuta. Sa atong nabasa sa balaang kasulatan, ang manulunda nagkuha ta og unsa ang og pila ka matang manulunda, dunay manulunda o anghel o sulugon nga tao sa kahimtang og dunay espirituhanon sa kahimtang. Kung sila nagpugong man sa hangin naa sa upat ka kanto sa yuta, munay giingon sa balaang kasulatan sa pagtudlo ni Master, mao kana ang mga upat ka mga presidente sa upat ka mga nasod. Diin ang upat ka mga nasod adunay mga presidente o kana sila equal sa puwersa sa natad sa pagpangguba sa panggubatan. Unsa? Unang-una na ang Amerika, ang iyahang kakampi, kaalyado mao ang Britanya ug ang kaatbang pod mao ang Russia ug ang China. Ingon ni ana nga sistema. Ug kung gitawag man og manulunda nga nagpugong sa upat ada sa hangin og nagtindog sa upat kakanto sa naong sa yuta, sa nakasulat sa balaang kasulatan mukuha tag sampol, doon na ba'y sinugo kay ang gitawag o manulunda o anghel nagkahulugan sila sinugo o sulugoon sa Dios. Doon na ba'y sinugo nga gitawag nga anaa diha sa matag nasod, Brad Rome, kung atong sosyo nakasulat sa Biblia. Ato lang basahon, Brad Makarayo, kining nakasulat sa Pinadayag, kapitulo. Sa palihog pagbasa sa Jeremias, kapitulo 49, versikulo 14, Brad Rome. 49, versikulo 14. Palihog pagbasa, Brad Rome. Sa sitas, nga ako nang disitar. 49, versikulo 14. Palihog pagbasa. O ingon ni Brad Makarayo ang nasitar na nimo sitas. Ako nagadungog og mga balita gikan kang Hiuba og usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nanag-ingon managtigom kamo og umadto kamo batok kaniya og manindog sa panggubatan. O bosa, doon na di ay giingon nga sinugo sa nasod, sinugo sa Dios diya sa nasod nga nanagtigom sa mga kasundaluhan nga mag-ingon mangadto kamo sa panggubatan. O, gitawag na og commander-in-chief ang presidente. Sila mao ang labaw sa armadong kusog nianang nasura og asa ka man nga presidente. Ang presidente sila ang automatic nga sila ang labaw sa tanan nga mga kasundaluhan diana nga bahina. Mao na nga ang usa nga pagtudlo ni Master. Kanang upat ka mga manulunda nagkahulugan sa upat ka mga presidente, sa upat ka mga higante nga mga nasod o kanang mga nasura, puwersado kay na sa natad sa panggubatan, nag-atbang na. Mao ang China sa pagtudlo ni Master o ang Russia o ang kaatbang sa mao ang Amerika o ang Britanya. Ingon niya, sila ang nagpugong, usa sa mga nagpugong. Tagsa-tagsa sa gitawag o hangin, nga kanang hangin, pagbasahon nato sa Biblia o niya,
Musumada gyapon na niadtong giingon nga mga kasundaluhan, diin ilang manduan. Diin kana moadtos panggubata naas nakasulat sa Jeremias 49 bersikulo 14. Nga kung susiyon tong gitawag og mga dulon, nga mao tong mudagmal sa ibabaw sa naong sayuta, munay giingon sa nakasulat sa Biblia nga dili po na literal nga dulon. Kay basahon nimo na sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 9, bersikulo 7 hangtod bersikulo 9, gihulagway naman po na nga daw mga kabayo. Niya di po na literal nga mga kabayo, kay doon na po'y mga pako. Unya, ang ilang mga pako, ang ilang gitawag sa paghulagway sa Biblia ni ana, sila may mga hingbis nga daw kutamayang puthaw diha sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 7 o ang hinadyong sa ilang mga pako daw kagahob sa daghang mga karo nga nagpanalagan ngadto sa panggubatan. Nga sa diha nga pagtungha ana og pagula mo nang naa sa Pinadayag kapitulo 13 kapitulo 9 bersikulo 13 hangtod bersikulo 17 mao na nang pagbuhi sa upat ka mga manulunda mao na nang mugawas na dayon na nga adunay gitawag nga katong mga kabayo mao na sila ang sakyan sa mga kasundaluhan nga linibo-libo og manggawas na dayon umakita diha ang kalayo aso ug asupre. Mao na ang gihulagway sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ug diha sa nakasulat sa Biblia sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod bersikulo 13. Ang hangin nga ilang gikuptan inigbuhi diha na. Mao na nga ang dala ana gihulagway na diha sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 11 ug 13 mao nang init nga hangin ug ang dala ni ana mao tong mga giingon daw mga ang iyang mga karo may samas alimpulos ug ang mga kabayo matulin kay sa mga agila. Mugawas na dayon ang dala ni ana mo tong mga karo may samas alimpulos o mga kabayo nga matulin sa kay sa agila. Og basahon sa world history by Buwak Lawson og ni Anderson gitawag na og aerial cavalry. Mao nang mga eroplanong igugubat nga mao na ang gitawag hulagway dito sa Pinadayag nga mao na daw mga dulon, daw mga kabayo nga gisakyan sa mga kasundaluhan nagkahulugan nag mga eroplanong igugubat. Mugawas na sa diha alang sa pagpanglumpag sa mga ani ang dagkong establishmento dinhi sa ibabaw sa naong sayuta sa usa lang ka pagpamilo, sa usa ka gutlo malumpag ang mga tabil sa usa lamang kagutlo. Niana nga bahin. Niana nga panagna sa Biblia. Nga kung unsa na, nianang panahuna, gitawag mo na, o giingon sa, kung giingon ni Kristo, dakong kalaglagan, o dakong kasakitan, mao na ang paglaglag sa ibabaw sa naong sa yuta, din ang yuta mahimong walay sulod sa Isaias 24:3 kama 6, o sa Bugna 11:14, kung ang tunglo mao man ang musunog sa naong sa yuta, mao na ang gitawag og katulong tunglo Bugna 11:14 ug sa Isaias 42:25 mao kana ang gitawag og kusog sa gubat. Nga mao ang giingon ikatulong tunglo, ikatulong gubat sa kalibutan nga nianang bahina. Importante ang patik o timbre sa Espiritu Santo sa dili pa moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan. Nga mailalom kana sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Ang itudlo sa Espiritu Santo sa ang pulong sa Dios. Palihog pagbasa Brad Israel sa nakasulat sa Efesos 6:17 kung unsa ang usa sa itudlo sa Espiritu Santo nga gitagana sa dili pa moabot ang giingon nga ikatulong kalaglagan, ikatulong nga gitawag tunglo nga mao ang musunog sa yuta nga mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Unsa ang usa sa itudlo sa Espiritu Santong butang? Ang itudlo sa Espiritu Santo Brad Makarayo mao ang pulong sa Dios nga gipakasama og espada. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa ang pulong sa Dios diri sa nakasulat sa Efesos 6:17 gingon, o gamitan ninyo ang helmet nga ang huptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Giingon nga og gamitan ninyo ingon nga helmet. Oo. Ang Nahuptan ninyong kaluwasan. Kaluwasan. Unya giingon dayon nga ang pulong nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo. O bosa, unsa ang kinsa ang mutudlo? Sa pulong mao ang Espiritu Santo alang sa ikaunsa Brad Rumi. Alang kini sa pagluwas sa gubat o sa kabutmanan Brad Makarayo at ulang pagbasahon ng pruiba karon dinhi sa nakasulat sa Hub. Sa iyang kapitulo 5 bersikulo 20 nagingon. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa ingon ni ana kay importante.
pagpangalagad sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo siya mao ang magtudlo sa tanang butang. Usa sa mga butang nga iyang itudlo mao hinungdan nga importante ang pagwali sa Espiritu Santo o nagdala sa timbre sa Espiritu Santo sa diha nga nituo ka, napatikan ka na ang Espiritu Santo sa imong kasing-kasing ug hunahuna sa diha nga ang Espiritu Santo do na pag-iitudlo nga mao ang pulong nga mao unya ang atong magamit pag-abot na ni anang pagatubang nato sa dakong kasakitan nagipasidaan ni Kristo nga nagkahulugan og ikatulong gubat sa kalibutan nga atong atubangon. Busa mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa tanang mga PBCM pahinumdum sa tanan lang nga gisulti sa atong magtutudlo, atong dumdumon kanunay ug ibutang sa atong hunahuna ug kasing-kasing ug atong ampingan ang mga butang nga gipanghatag o gihatag sa atong magtutudlo ngalan nga nasakop ta sa pagtulon ang PBCM. Importante na. Busa wala naman kitay oras, sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomasino Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kining inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, gubanong usab sa kong kauban ng mga ministro. Kinusab si Brother Rama Camus. Kinusab si Brother Gisril Macarayo kami mingon sa mga takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pamaminaw mayong gabi kanatong tanan.